Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim! Wag yun kami kasayuran ug kalibutan sa kalit kayo namong nasaksihan. Sa kalit kayong hitabo nga gibuhat ni Magda. Wa na namo makita ang pare. Hinoon mo'y among nabati ang sagit ni Magda. Tungod sa kabalaka og dili pa man ako kaayo maggamit ang akong mga tiil. Si Doria may akong gipalihog. Apan wa gyapon ako'y kasayuran nga lakip si Doria. Gipatay usab sa Madre. Miabot si Crisula ug wa magdugay. Mipakita si Magda ug nabulit sa dugo ug gipangrakrakan kami niya. Nag-alibwag ug dinaganay ang mga tao. Mipasad ang mga patay. Uwahi na kaayo ang pag-abot ni Serafim. Sayon ra kaayo siyang nasikop ni Magda. Ug sa dili madugay, saksihan ko na usab ang talagsaong kamatuoran. Habas! Sa katapusan, Serafim. Sa katapusan, maulagyod ang katapusan mong kamatayon. Ikahabas, mabulit ka karon sa dugo ni Serafim. Tadong ko sa kini,
Dili malimot si Serafim kung makita niya kini nga ibalik og sa lupa. May numdum siya diri. Viva Satanis! Matod pa ni Luceron. Dili ka ginangin kumpiyansahan, Serafim. Maugigapos ti ka. Nazario! Demonyo ka diay. Imong gipato ang daghan nga usa ka kaalagad ni Kristo. Dugay na kong sakop sa taga-impyerno, Nazario. Tungod sa kadanghag ninyo mga Kristohanon, wa yun ka mga makamat nung gidua-duaan ko lang kamo. Apan mo hari na yun si Satanas dinhi sa Pilipinas. Usa sa nagunang mga nasod sa kalibutan nga harian ni Satanas mao kining atong nasod sa Pilipinas. Kasukan pa kani ato naghitak ang kadautan. Isultihan ako ni Ana ni Dili Serafim. ko gisado. Kung sa kibuhat mo sa pare o ni Doria. Kung wa pa makaikya si Crisola, tuluon da sila karong patay sa altar sa inyong giludan. Imong gipatay ang pare o si Doria. Ako sila gipatay. Kaliabot si Luceron, Serafim. Nimpiyuhan ko ng akong kalawasan nga nakadugo sa mga dugo ninyo mga Kristohanon. Hain si Krisna. Kung mag-uban may duha pagikyas, duha usab kami masakpan ni Magda. Tungod kay dili pagyod kaayo na akong magamit ang duha na ko katiil. Nagpabilin ko ug gipugos ko si Kristo lang nga mao'y mo ikyas. Daghan ang mga patay. Gipatay sila ni Magda. Daan ko nang gipasidanan si Padre Gabriel. Tungod kay may namatikdan dayon ko ni Magda. Apan naglabi ang iyang pagsalig ni Magda. Uwahi ka na nga may balik. Nakapabot na si Magda sa imong pag-abot. Dili na kalikayan si Serafim. Magkaabot na gid kamong silos-silong. Timan ikin nga dawa na seryo. Iapilo niya kini sa imong pagsuwat. Mao na kini ang adlaw sinugdanan. Serafim. Ang adlaw nga mag-abot ang unang adlaw kang katapos ang adlaw alang nakop ni Lucero. Timan ikan na. Uwa akong makasabot. Ayaw pamilok. Saksi higit niya sa duha mo ka mga mata. Unsa may mong ikasukor. Gikuhaan ka og armas ni Magda. Ug ang imong ighahabas. Hain ang imong ighahabas. Naa sa lamisang bato. Serafim. Kita pa'y naguna pag-abot tinis taguanan la Magda. Wato na to ang pag-abot nila ni Nikom. Doon na kuno sila din eh. Ano ba si Pagpaso na? Oy! Nikom? Di na milayo sa guanan
nila ni Magda. Mag-abot na dito. Mugi ka na may dito, Nikom. Larga! Unsa may mong ikasukol. Ang imong armas nga mo'y tauran og bala sa kusipiho ni San Benedicto gikuha ni Magda. Hari sa garbo si Satanas. Busa may garbo usab si Lucirong. Manghagit gihapon siya og patas nga away na mundo. Aron mo samot nga mudahig ang iyang mga sakop nga impronanon. Oo, apan daghan siyang mga sakop. Kung mapatay ni mo si Lucirong, napasay daghang mga sakop. Pipila na lang kinahanglan gamitan og bala ni San Benedicto. Ang kadaghanan nila, mga kasagarang tao. Apan daghan sila si Rafim. Dili ni mo sila madasaw sa lang kahugla sa away. Gikinahanglan ang anam-anam nga pakigaway, batok nilang mga impiernohanon. Apan saon nga ginapos ka man, ug may samad pa. Nasa iyo, kisa kininias ko na iyo. Ayaw paglihok si Raven. Unahan ko itong patpat sa kapos. Sulat! Ayaw paglihok, papana sa'yo. Oh, Lucero! Sulat, si Magda. Nagtupad sila sinasabi. Nawa si Crisola. Nagpasa ng mga patay sa mga Kristohano. Maayong pagkagapos si Serafim. Apan bisan mag-unsa pa siya, tungod kay may samad siya sa tuon niyang paa. Di siya makalakaw. Magpaabot ko ni mo, Lucero. Serafim! Magkaabot na sa buo si Lucero. Pagdali, Sulat. Ayaw paglihok, papana sa'yo. Giunsa mo pagpatay si Padre Gabriel. Tunggang ko siyang kadagahan. Giunsa mo pagpatay si Doria. Kilubag ko ang iyang Ingon anay! Ingon anay! bastani. Serafim, Nakuha na kong balik ang mga binuhat ninyong bala ni San Benedicto. Dira sila, Finn. Dira mga bala ang armas. Tago mo ba, Priscilla? Ayaw pasagdi mo nga man. ayaw kalimot Serafim. Dili mo madaas sila sa usa lang kayong kwento. Ako lumibaw sa sayo. Lihok na mo! Serafin! Lihok na mo, Priscilla! Gordo! Viva Satani! Viva Satani! Wala magkay problema sa soda. Ganun niya pa man mo sa gawas. Giwat ka na mo!
May gawas na ba si Magda? Wa pa mo gawas si Magda. Ato na tingali sa maguwat na to sa suod. Agdo na to si Lucerum. Kinahanglan siya yun ang makauna na to nga mo'y mutanaw sa kahintang ni Serafim. Ha! Latawan ninyo sa layong unahan! Sila na ka na si Lucerum. Unsay mo nakita diya sa teleskopyo? Sila si Rico o Gordo. Kamas mga sakop. Paspasip ang dagan. Nikom! Lucerum! Lucerum! Viva Satari! Viva Satari! Viva Satari! Viva Satari! Viva Satari! Viva Satari! Pila na lang kahagtik sa orasan gikan karon. Maghari na si Lucifer din sa Pilipinas. Gusto kong saksihan ninyo ang katapusang kamatayon ni Serafim. Tara mo sa su... Nagpasa na mga patay sa mga Kristohano! Lucerum! Nakita na ko sila, Nikom. Mga bata nagtuna sa mga tiguang pulos na mga patay. Ang agi na gini ni Magda. Hulog! Hulog na! Hulog! Nanong Gordo! Tanawa si Magda, Lucerum! Mayong pagkalingkod, ha? Mayong pagkahimutan sa madres o sa kalingkuranan. Ug nakatong sa iyang pagpinaabot kadato, Lucerum. Nagako siya sa ikahabas ni Serafim. Ugawa siya kag gusto na kong mutanaw na si Serafim, Nikom. Magda. Uy. Madre. Magda. Magda! Ngano ka na si Magda? Nikom! Lucerum! Nagsiga mga mata ni Magda! Patay na siya! Matod pa ni Serafim, kinahanglang saksihan ko yun ang mahitabo niya tong adlaw. Aron way mausik sa ako niyang pagtagik sa iyang sugilanon. Nunti palihog, ang pipila na lang kayugto ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. Director Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Aquino Session. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Productions Center.